Ang mga motor dire, pre, no? Basta yung mingawa, pre, bawa yung motor. Sa kong ngalanan ning lugar nga basta kong mingawa. Ay, mga motor, kaya nagdala to tong Hilux na to, pre. Mo gani. Galing ni nga. Ug mo po niya tong tulad Di ginang motor motor ani. Ugat ra kita. Kapay na nagpanulong. Sakay, pre, pre, pre. Oh, Tingog ko, me. Ibungko? Oh. Nga, magkarga ba ikong baboy? Ay, ta, pre. Pagbiyaw ni, pre, ibungko. Sayang, ako kayo, 500 ang bayad ato ba? Ay, 600 naman, pre. Ha? Ibungko lang, 600. Kay nagdala ko kani, okay, magkarga kong baboy. Ah, sige na lang, pre. Dali man ta. Kay mo? Oh, sige na lang, pre. 600, pre. Ano sa bangin ba? Kay isod kayo. Dili sa. Oh, bangin ng gamay kayo ng bangin na. Nagpano? May bangin na ba? Ay, sige, dito bangan, likod. Ya, mo basbangan dia. Pre. Okay. Kina? Oh, pre. Pre, pre, pre. Pre na, pre, ha? Sa mga motor diri oy. Nya pa may pinabot diri ba kay pana diri hubog ayo. Eh, pagingon ana ba? Panigabot diri mong kaugalingon ba? Uro kay naman tanawon tag tao ron diri. Ah, mong kurma dira oy. Pero ang panigabot kasi mong kaugalingon ba? Pagbalik sa kuagon. Dili ba? Tangon dira ba kay ulo kay sa mga tao ba magtanawon ta diri oh. Kunting lawa. Pagdali ba pare, bangon dira ba bangon. Bangon kay na. Bangon dira ba bangon. Bangon. Pagdali ba? Bangon ba bangon. Bangon ka dili. Bangon kay no, bangon kay no. Bangon. Bangon ka dili kay ulo kay dire. Bangon ba tara ka diri ron. Bangon ba bangon. Bangon bangon bangon. Bangon ba? Na. Na. Tindog tindog. Tindog ba? Tindog rin ba pagdali? Pagdali. Tumati ka ron diri ron na. Bangon kay no. Kay ulo kay bao. Ay, pre, pre. Sama ni. Eh, Ha? Tanan ako. ano man imong bana di ay? Bubog kay pre no, nagnagot sa buwan. Ah, pre. Unsa ning labi kay biyaan, pre, oy. Saan man na ron? Pasakyan na lang na, pre. Nang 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 ta, pre, nga. Masakin pang baboy man ni dire. Ay, okay ra na, pre, oy, kay. Wala mi pre ba kay lungon kay pre. Oy, butang ni pre. Kapila na ni pre. Kapila na jud niya ginabuhat, oy. Ka ulo na guro ni pre. Uy, pre, pasakyan na lang na to, pre. Oh, galaway na oh, ga, kana. Pre, pre, pre. Naugisan niya, pre. Saan pababag ni dire? Ano, ibabag na na. Pre. Pre, mana man rin, may imo gyud ang murag baboy ron ba? Sige lang, pre, kana na. Uy, pre, tindog dire, pre. Pre, Eh, alalayan ninyo, pre. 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 Kaya, pre. Yung na, pre. Yung ipababag na natin rin. Babag, pre, babag. Na. Na. Nagkatawa. Ah, pre, paano lang ko, pre? Masandig na lang na, Maring. Basta kadali lang, dire karon, Maring, sa tangke, Maring. Ah, sakay dia, pre. Ito, pre, sakay. Dire, pre, oh. Sakay dia. Bumbaan ta ni ron. Pre, ah. Oh, ayaw, hinay lang kay makuanta, matumba ta, no? Dagan. Okay? Gay. Ah, dia, pre, ah. Patay lang, pre, dia, pre. Ah, Pre, ka, pre, ah. Dito, pre, dito, isbugi kami dito, pre, kay ron pata. Ay, ay, Tumba, pre. dali lang, matumba. Ah. Kira ko, pre. Okay. Eh, dire, pre. Wala na, pre. Eh, pre. Ah, dire mga asawa sa tangke, pre. Wala na, pre. Pre. Ah, dire mga asawa, pre. Sige na, imong ano, Ah, mare. okay ra, pre. Sige lang. Okay ra na, okay ra. Ano mga asawa dire? Pre. Ah, dire. Na, ano gid asawa dire, pre? Mula ka na ka. Mula ka na ka. Asawa na ako, nabiyaan ang asawa ko. Na. Asawa may gipalitan ni pre. Ay, gini. Asawa niya pre, gipalitan niya. Oh, pre, ang asawa gipangitan ni pre. Nama diri ang asawa, pre. Ay, si Sama Trabajo. Na. Relax lang pre ha. Saan na to pagpanani ron? Mare, imong paa, mare, maipit na, mare. Okay. Patay. Ayaw lagi liyok diya ba? Ay, sige lang pre. Saan na tungas ani siya liyok diya? Sige lang kay. Asawa na ko ba? Nara lagi mong asawa diri, tanawa na balong na noon eh. Wah. Ting pa na gid sa mare be. Sa asawa ni mong kapoy. Asawa. Ako yan, ni Pre. Sa bukid. Bangon na. Pre. Makala lang ni Pre, pre, unsa may maya na imong asawa oh, nahagbong na tas kanalo. Pre. Makala lang gani ni Pre. No. Uminya po ni ayaw niya kung masakyan. Sige, manigkuan na. Oy. Ay, isti na lang na mare. Umi kay Kinistan, Pre, no. Ay, kay kanang. Pre, panaw ka na sa motor na ko, be, kay gadali ko. Wala ka na pre. Be. Pre, dali ko ba? Panaw ka na dali. Awa dia katul kay na dia mare. Dayungan niya ninyo diri oh. Tabangan. Eh, pre, pre, pre. Kami pre. Asawa na ako ba? Dire ka atap ko ni. Oh, asawa asa na? Asa na ang asawa? Paigda na dia si pa. Diri ay kulo sa matre kasi mo pa ba. Ay, gunita mo na kamo sa akong asawa. Wala na yan. Pre. Sama ni. Mare, sama ni bata ka ani ka. Ay, sige, pre. Una lang mo, pre. Dire lang ni, pre. Dire lang pre. Matulungan, pre. Kaya wala hindi niya po ni Ako mare, okay ra maulanan na imong bana dia or unsay may tabuan na. Ang ikaw ba? Ay, ako problema. Asawa. Kailangan bana mo ko. Tulungan ko na. Tulungan ko na bisag asa na siya. Sumbakon te karon, asawa na ko na. Pre, baon na imong asawa. Lugo na imong asawa pre. Ay, kuan, ipabasa ang motor niya, pre. Ay, palim lang ko plan, pre. Balani ka na. Asa mo mato? Dala na lang na inyong motor. Si Bongko lagi may rumbo. Okay, dala na inyong motor. Bahala na itong baboy dito. Dala na Dito, lang. pre. Dala na lang na Ano ka na inyong may motor. dalon pre mo na eh. Ako na'y bahala aning Oh, misis sige, niya. bahala pre. Ano asawa mo si Bala? Ay, pre, ikaw na bahala ni pre. Dala na lang ng asawa nako. Dala na mo na eh. Ako na'y bahala na. Kaya di mo na mo na eh. Dili, ako na'y bahala na. Lakaw, dala. Gamitan na lang ng inyong motor, pre. Oh, sige pre. Eh, tanong tapon. Eh, dala na lang inyong Asawa motor. na kare-kare. Inyong motor na ko, pre. Pre, pre. Kaya na dito ko dai. Asa ka ni? Ano man ako ni pre? Bye. Pre. Pre. Naibot ko rin pwede pasagdaan dire pre kay. Mana ko na ko na pre lang sa kudan. Ano yan ang way pakita na sa imo, oh, pre? Ah, Pre. nasa. Pre. Ah, basta mo ala sa mga asawa. Sa pre? Ah. Ha? Ah. Unsa ba? Pre. Ah. Ah. Ha, imong asawa ba? Ah. Bangon dira ba? Saan man ko imong asawa? Ah, sa. Eh, Tara na asawa ka na na. ba? Ikaw na yung bahala sa mga asawa. Wala na ba sa imong asawa? Ay, asawa na ko. Wala na dito. Na may asawa. Tara na tara me. Ay, asawa. Ay. Ay, asawa ko. Ah. Asawa. Ah. Asawa. Ay. Ah.